Hi everyone! Welcome back to my vlog. So karon guys is mong agtumi sa Royal Panda Kauswagan Highway, Cagayan de Oro. So kay Only Rice dito guys is only food kay Father's Day karon guys. So mga on me manglaag me kauban ako mga family. So going nami guys, padulong nami mo agto nami. So see you there guys. Ako ipakita sa inyo ang mga food nga among kaunon ug ang mga pagkaon na among gustong tilawan. So see you. So naibata nga relax ka istanan diha. Ako siyang gipasaldan guys sa cellphone kay super kiat kaayo siya. So kailangan ako patanawon siya kay para magpuyo siya sa among biyahin no. Hi Sir Ivan. A few moments later. So finally everyone nakaabot na mi. So nagpa-reserve di ay mi og private room guys na nawag mi before mi ni agto kay para sa among mga kids kay mga kiat kay among kids. So nisulod na si Baby Ivan naguna-una na siya. So nami sa Royal Panda guys. Here the room. Wow. So dako kay siya. Hi. Hi. Hi, Ivan. Oy. Kita ka ka name to feel. Wala pa. Ay, wala pa ka-video dito. Pila ka table? 1, 2, 3, Video mo pagkaon ko. 4. 4 table. Marami kay CR din ni. Ah, dire? Wala din. Wala ni. Unsa din ni diri Zoom, zoom, zoom. wala di ay. Kuan day siya kanang store. So wala siya. Siya aircon dako. Ay, paano? Then eat all you can din is no? Eat all you can. Eat all you can dayon 200 pila to? 23. So pwede na mo kaunon tanan. So pakita ko mga food niyo guys. So na siya meron pack. Patay ang buhok. Ang buhok maragilayog. 960. Ivan, let's go inside. So gamay rami. Dili na mo mahurot gamit ang table. Tapos siya yung mga table food na gagumay. And wala ang gawas. Dagan siya table ni Snow. Pwede di ka din mag-party ba? Birthday. So yung no. So pwede din siya mag-party guys. Kaya ano, dako kayo siya. Dako siya space din. Private room siya guys. Mo ni ang private room. Yeah. So 2 hours ra ang pwede. Okay, Lola. The plates. Hi. So mga unang ni mag-start. Hala. Mo nilang dessert. Wow, yellow rice and pasta rice. This one is lumpia. What is this? I don't know what is this. Chicken. Shell. Chicken again. So, mo ni pwede nyo makaon, guys. Let's go. And here, uno alat. Pwede nyo kaunon tanan, guys. Kung kaya nyo kaunon tanan. So, si mama, nagkuha na siya. Guys? Unsa na mo? Isda. This is a fish fillet. Fish fillet. And what is this? I don't know what is this. Basta fish siya. And, this is a eggplant. And, get here, Ivan, de. And this one, monita na ng food nga pwede. Mukha na may. One lang drinks guys, available 3. What is this? Melon, nasty, and I don't know what is this, pineapple. Water. So, wow, I love this one. So, balik ka ta sa. So, mo ni mong room guys. Mo ni siya ang private room. Sige na, pag-eat na dito pagkaon ka. Ha? Ate, what do you I want watermelon. This one? Yeah. Or ano po? Rice. Then ang nakita plate? Yep.
And oh, cocoa melon. Oh, mommy. And that one also. That juice over there. This one. Yep. No. No, mommy, no thanks. No, that one. No. One. And I want the soup. Hindi na lang soup. Ito is ako. Yep. Eating. Bigoy ko. Right. Mommy, ooh. Bigoy ko. Dito na sa pagkaon. Ay, doon. Ay. Ay, luka ka. Pagkakaon ka. May want chicken. Chicken. Yes. Bigoy ko. Basta dito. Yep. This one, shell. You want? Shell? Yes. Kita ko. Yep. Ang food then. Ang food. Kita ang food. Huh? Kita ang food. Yes. I like yummy shell. Yummy. Here, come here. Medyo batang mga pulak ron. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. So guys, humanami og kaon. So manghinaw nami guys. Sa ilang hinawanan guys is kailangan pa ka mo gawas sa inyong private room para ka manghinaw diri sa ilang gawas. So diri sa ilang hinawanan guys is super kalimpyo. Then naa sila tulo ka hinawanan diri guys nga pwede ka diri manghinaw. So kung makita ninyo guys is limpyo kayo siya. Naa si cases uban minanghinaw siya. Then inyo siyang tumban kay para siya moagas. O di ba high-tech kay tanan lang hinawanan no. Then ako kay sa mirror pwede ka magrita sa imong makeup. Then ako nahuman naman ko panghinaw. So nisulod ko CR, nag-CR ko. So kung pakita sa inyo yung CR guys, di kay siya dako pero super limpyo ilang CR guys. Then kusog ang ilang tubig. So mama na importante guys, kailangan limpyo ang CR sa restaurant. And then natapos nami guys, nahuman nami guys, nagpaabot na lami sa kumbana kay giapandar niya sa kanan para bugna para manguli nami. Kay busog nami, so daghan kay mig nakaon kay lagi anli siya, pwede nimo kaunon tanang gusto nimo pagkaon nga naa dira sa restaurant, pwede nimo kaunon taman sa gusto nimo. So mao na ang room guys, so dako siya, perfect siya, so duha ilang aircon. Then mo ni ang pinakagawas guys, kay pagawas nami pauli nami, so daghan siya tao kay Father's Day karon. So kung makita ninyo guys, mo na ang dili private room, so diha sila nangaon. So aircon gapon sila diri nga sulod guys. Then daghan na siya tawo. Then mao ni ang pinakagawas niya guys. So napoy mga table diri sa gawas. Naglisod ko guys kay si Baby Ivan isa kong gunitan. So mo ni siya ang pinakagawas guys. Diri is dili na siya aircon. Daghan siya table diri. Kung puno sa sulod pwede gapon mo diri siya mukaon mo. So ilang restaurant is dako, then limpyo siya. So sulit ang inyong gibayran nga anli food kay daghan kay mo pwede makaon. As lang mga dessert, shumai, anything nga pwede na sa restaurant pwede niyo siya kainin. So nana kung ba na guys is nagready na sila ni una nagsulod ako mga sister nilo. Kami ni Ivan is kapami diri sa gawas. So mao ni siya ang Royal Panda guys, ilang restaurant. So dako siya diri sa CDO. So Cagayan de Oro City. So mao ni ang highway, doon sa lag highway guys, na Karsada. So hi Kisses, si Kisses natulala na kay busog naman. Hi Bibi. Oo, at si Bibi Ivan. So pauli nami guys. Thank you so much for watching and please guys don't forget to like, share and subscribe. Bye-bye. Bye.